full episode, Ilocano Love Storya. Okay ka lang, honey? Well, no problem. Kalaat na narik nagtibisin ko. Awan mo't malabsan ta restaurant. At ang tulak ta. Wanang no ada malabsan ta ngaglaklako iti barbecue. Dumagas ta biiten. Anya? Oh, abay nga mulagat ka. Wah, Pagarupam ka diya sana kamangmangan iti kasjay. Ah, mabit lang. Aginayda ka. Baring ada malabsan ta iti masungad. Barbecue! Fishball! Ah, Nana? Barbecue man? 5 di talasag, kan 5 di tadalam. Ay, uwan madam, mabitlaan. Altia, mangituno ka iti balor ti sanga gasuta pesos. Order ni madam. 5 kano alasag kung 5 adalam kano. Wananang, mabit lang. Darasan nyo ha? Sublyakin ton madamdama, okay? Nanang, asino tayo jay? Nagseksi matan? Kan madlaw abak nang. Uwan, tani, napintas ti kotse na anak ko. Napimpintas ka nga tayo. Ala ni nanang. Nanyalat ibagpagada. Agpaisubot ah. Tilaang nangatiwanakan ka, kat ninginaan dagiti arwatan na. Anya? Kan, di alahas, di kotse. Iti ababa sa Rita, baknang. Idinto tasik kat marigrigat kalaang anak ko. San abale? Tano mga bakak to itinoto. Bumaknag ng tayo man. Kwa nanang. Apaman ang makabiro ka kiti napintas at trabaho. Saan kayo doon ngaglaklako iti barbecue? Anya? Takasano kumaabang-abak kakit saan kamot nga agtay-taya? Ah? Ay, wanan niya. Mabalin siguro na ito eh. Ay, mabit lang. Tamang isupot akiti pagsawsawan da, nanang. Aday ka. Ala, isupot ko matan. Oh, daytoy. Ingka idano nun iti kotse nga ayan di gumatgatang. Wan nanang. Nabanan. Ay, ma'am! Ma'am, to'y order yo! Ma'am! Ma'am! Ala, nagluko mo tan day siya babae. Pinanawan naman tan ti order na. Nay, Altea. Ay, Napan mo ton. Abay Abay, nanang, pinukawag pa'y. Ngamsan anang ikaskaso. Naglukaw. Mangilawlawan tayo siya. Alasan abalin anak ko. Saan na masayang dagita. Maila ko pa eh. Wan matkit di salawasaw day jay. Gaputa di kotsen. Nagbasitan di pa nagkitkita na kada tao. Talaga nga dakas ta at tao. Angam san aday ta ti pang dadaulam iti aldaw mo. Adupay ti sa baling aggatang. Makapabwisit ngamin nanang. Mangilawlawan. Ada problema, Jabber? ay, awan. Mas dawakin ka. Apaya dinagdagnat amang paandari ti kotse. Awan. Naapay mo't ngamin nga ijay pala tinaggatangam iti barbecue. Ado pa'y mo't lagi ti malabsan ta. Mabisinak nga rod una yan. Mangkita ta niti sa bali agumatangan ta. O, nakat day ta abisinan. Tasaan na mayura iji palayo. Ay, okay. Alaman lang yan. Sikat yung makamo. Sa anak lakit niyo agpidot. Sa anak nga ta anak kita. Oh, apay hakas lang nakaon o nagtipang panunutan. Awan. Mas sa anak lang kan ka. Mabisin kan. Ay, putno nga ta, aday tatipang panunutan. Anya kumapay ti sa bali. Talaga mas dawak lang. Tadi kan nagpabatubat. Ay, kababain pa yan ijay nagorderak iti barbecue. Lasong sa matanday ta pinatukar ni Jofar amang mangag ko iti monitor ti stasyon da. Baliwat pala yung tiyo mawagin ka mga damdama. Bye. Tay chaya ni Jofar. Nalpasan di programa na. Jofar? Altea, kapay kanda ka.
di mauasak laan. Ay, Iso nga, pasensya kan. Ada urgent apa panak? anya? Sorry. Ada apa panak? Sige. Ha? Apay nga taakas jay matanti. Excuse me, sir. Oh, Medyo ba? Mabitang ma'am, tayo ba? Menu, mapantay ito ayan na. At dapat lang iti announcer's booth. makuray ka. Kasla pamilyar tiro patay siya babae kanya ka. Kasla nakit-kita kung day na babae. Tsakla malagit no sa dino tinakakit-kitakan ko na. Sa balit ak parik-parik na kanya. Na. Apa yan, anak? Apay nagsangsangit ka? Nanay. Apay ko na. Ada ka di ka sa napasamakan ka? Ada ka din ang basbaskan ka? Wano? Anya? Ni Jupper nanangin, sukot na ko. Anya? Ada nang sukon kan ko na di ko chichi stasyon na. Katamuyo ka din o sino tinang sukon kan ko na. Kan kadwa na pimanaw katimbati na kakasnawan na nyaman na. Asino? Ti babae di agumatag ko may ti barbecue. Anya? Ay, Katadahatap ko. Nuha pa nagapapura iti apimanaw. anya day ka, anak? Nalabit. Kadwa na iti ni Jupper iti kutsena. Ha? Wala nang. Kat ni Jupper tinang dagdagkan ko na pumanaw dan. Tapno saan ko makita. Anak? Ay, di ka nagsakit. Nukas taman. Yung tigasat mo. Nalangit. Saan ani Juber tinaikarya para kan ka? Sana mabalin. Ha? Amok. Day di babae tinang idaldali ti baginakin ni Jupper. Nay, pag kunamot iti kasta. Basta. Kasta ti agparparik na kanya. Sinulisog na ni Jupper nanay. Amom ka di ti babae? Saan? Ngam nakita yun hindi namin sanday di babae. Nakita na? Asano? Imbaga kita yan nanang. Tidikot siya na order iti barbecue. Asaan na ngayon tuloy ngayon nala. Anya? Dahil may patpatangatang akantay ti stasyon da Jover. Inal daw may patpatukar tayo ta kanta. Kas Song of the Week ta. Dahil ta kanta ti may patpatukar. Pinasakit anak ni Jover. Anya na nagkasa. Aguray ka. Ti lyrics ti kanta. Kaslamayan natop na unay kanya. Unay na panakairan na nana. Kastagayam ti lyrics ti kanta. Napangawan. Minunsukat tayo ti sabali. Wano. Anda kabingay ko iti panagayat ni Jupper. Anya na nagkasan. Awag at manan ni Jupper. Parang makontak ko. Talaga ay tsak makontak. Sana ka magkait na. Aging gadyak magkasarita itinalapat ni Jupper. Sa dino ti papanab. Iti pagnanaadan da Jupper nanang. Anya? Apay pilaan. Anya pilat gagaraap itjay. Kayat ko lang akalin na wag tayo siya lalaki. Tapno anya. Kayat ko amang ngagmanipot itingiwat na nanang. Kahit ko lang damagan kan kwa na. No anya tinagpasulak. Anak ko. Uray anyat mapasamak. Masapul nga agnin na wag kami. Kasaan tayo sindot para iti programa na. Sana mapalin adyak makasarita ni Jupper. Pakiso, ada ni Elmar. Elmar! Oh, Altia. Si Kamad Gayam. Naidawas ka man. Ni Jupper, ada ka di? Kasarita ko ma. At dali ta boarding house mi. Umay ka, tumarong ka. Agyaman na. Kayat ko lang ang makasarita.
Anya tinagpasulakan ka, Jupper. Ibagam kumatap na amokmat niya tunag. Basta lipatan tan ti amin may papan kadata. Ibagam nga ron niya tinagpasulag. Tinagpitutak. Ibagam tap nga amok tilintag ko. Kat mahornos ko matlaang ni amin kadata. Ay, ayatan ka. Amom day ta. Di na kumamat basta iba ti apanawan. Akas nawan ang yaman na. Maasi ka kanya. Basta saan kan ngay ayatan? Ay, ayatan ka, Super. Di na panawan. Pangasi. Tumagdar ka, Alti. Tigag pa rin tumangin ti sang anak. Ag-awit kan. Nalpasan ti amin kadata. Super! Super! Naulpit ka! Saan arumbeng? Asan di kasi akita ti tao, anak ko. Nabayag nga gayan ayat kami kini Super nanang. Nga mapayakas to tinagtungpalan ti amin. Ay, amad kakit di at tandaan mo am ti kinataw na nasapsapa. Nanang. Kasanot na aramida na data. Kalpasan ang nakapagkasar kayo. O di adada na sakit. Iso nga giyaman ka. Kana amuam ang nasapsapa. Iso asan ka nga sangit pa yan ako. Iti dahi ta akin napintas mo. Amok. Dumtinto ti lalaki. Anay karya parakan ka. Ito yung restaurant ti kanayan na pangalan ni iti kini Jupper. Alam mo, isan to'y taraon ngayon order ko. Talagang awan ganas ko, mga. Ipatik out konti in order ko. Kumay ka, honey. Dili ka pagtagawan ta. Okay, Tani. Anya pa nakairan ranana. Takiti manangal nilok ti simrak na ti restaurant. Di na natasabi mo tan iti sa palya pangananta. Dito'y pa'y tinangikan na ito day tapapay. Excuse me, honey. Mapanakbit iti comfort room. Okay, honey. Kung tawayak yung masitag kini Joffer, tapi manaw ti papai. Wait, pagkaamuditan. Joffer, agsarita ta ko ma. Altea? Di mat nalpasan ti saritaan ta. Saan pa'y? Ado pa'y dagiti kahit kung ibagakan ka. Awarin tinas ka na pagsaritaan ta. Ado tinas kan apagsaritaan ta, Joffer. Altea, pangasin. Tungag ka. Naglakati pa ng isukat mo kanyak. Kalpasan na alam ti kay kayat mo kanyak. Talikutan na kon. Pinangnamnaman ak iti awan, Joffer. Di mo inikan iti patagdag iti aton ang nagkadkaduan ta. Di pa nagtalakan pa nagayat ngimpay ko kan ka. Saam kan pa itlagayam ti isupad mo kadagita. Honey? Abay? Sino ka? Abay, pagsasawang tinobyo? Siyakla ang mati babae nga insukat ni Joffer. Tisigod ang nobya na. Clarice, please, agtugaw ka. Okay, honey. Altea, pumanaw ka, pangasin. Ma'am, kasapulan nyo kadipay timay sa atugaw? Saanan? Tapumanawak matlaan. Okay, ma'am. Sige. Kukuam laang day ta lalaki, madam. Saan kumatan apagan ano day ta tao? Mabit lang. Kasla, agan nakakit-kita akin ka, Uray siya. Salawasaw ka, babae. Altea, Anya? pangasin, pumanaw ka na. Ibagakan ka, babae. Siyak ti gumatangam ko maiti barbecue. Ngamkalpasan na, tinalawan. Juan. Husto. Ijay di nakakita akin ka? Clarice, Oh, poor Jover. Tinutupam ti kastoy lang akita ti babae. Aglaklako, iti barbecue. Nagbabamatan ti taste mo? Tamatabubre ka pa'y kayam.
iso. Yan, pumanatan dito eh. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itarong ko tiwanan bain. Nagkakastiro pagkakinaramutan na. Pasensya amon. Di na lang amin maaklon ti parang isinak ko na. Iso akas niya. Ikamkamat na palang ti bagina. Napuskol mat ti panagrup-rupa na. Di mo lang arudin kayat. Idildil na pailaang ti baginakin ka. Huwag nga man. Na siyempre. Na-in-love iti gwapo. Anyan. Hanggang bayaman. Saan na dadya babae ti pagsalitaan ta? Tinasayat. Isapsapatan ti panagkasartahan eh. Anya? Imbis nga inton umay abulan. Inton umay alawas langin. Clarice? Wen, honey. Agkasartan iti kabiitan na panawan. Taamangan tumaagaw na kapay kanya. Anya? Awanan ti ado pa'y rason. Sige, agawitan. Tangay, saan mo na kaya't nga idarom ko dahil babae? Agawitan. Pagsaritaan ta ti kasarta. Tiro pa kakinaramutan na. Napkas. Kasanon no agpiglatan da ito eh. Kasta tinapasama ka na ko. Nasakit tinakam ko ka nalaos tigkurak ka ni Chofer Nanang. Kasta man tiniti day tiyaman tita. Mata pobre. Kasanunoy darumda ka. Saan ka mabutang nanang? Ay naanak ko, may sarsar. Kanto lang ata iti dayta. Awan anyaman na nanang. Awanin ka nas titiyak kanya. Anya? Anya nga mintibason ko kini Jobar. Takas to dinaramid na kanya. No di na imbaga no nyat baso mo saan mo nga amuan. Siguro talaga nga isukat na ka. Iti dayta abang. Kasta ka di ba nagrukod na gagayat nanang? Mabalin na kasta. Apay nga ro na pinayat na. Sa kalpasan na. Kasto'y teramidan na kanya. Apay, nanang. Ang damat basol mo, Jober. Saan mo mapabalaw ni Altia? Nukas talatan ti sakit tinakam na. Almer? Amom, nukas anot panagayat na kan ka. Alpasan na. Basta sukat mo latan iti baknang ani Charis. Saan ko nga mo nabindot ti pangagdeng ko nanya? Sa... Anya di ko nang? Imton umay alawas ang tikasaryo kini Madam Clarice. Uwan. Agad-agad. Isot kayat na. Napakamam nga roden dagiti didakkel mo. Uwan. Ngam, amang anonin to lang nanang ko ti umay. Nitatang mo nga eh. Saan nga umay? Saan? Amo mo tiga po na. Mabayin? Kaputasan na si gastos para tikasaryaw? Uwan. Langato nga ti pride ni tatang. Ure nun, nakurapay kami. Kanya nga ron ti mabalin. Kit awan nga ron mat urlong mo apadak. Pare, Manmanuti ka sa pare. Ang babae gastos iti kasar. Ang... Aging kay ta. Kasladyak pelapat yan si ka. ti. Ti panagsinayo kini Altia ah. Ngam no dilig iti lang ah. Napimpintas ba't nga dayo ni Altia? Ngam ni Ma'am Clarice. Anya? Sorry ah. Kailangan dakla nagdumaan da. At baknang ni Ma'am Clarice. Ngam napintas. Adayo ang napimpintas ni Altia. Nagdakkelan din nagbaliwan ti anak ko. Bye-bye anak mudlat, tani ti basit a pamataudan mi iti pagbiang mi. Saan ako natutulungan? Nakapupuklat tani ti kwarto. Talaga amadi ti ipiktukan ko na ti panagsinadan ka ni Jubar. Nagbalin pa yan naman agpupungtot. Kanawan raragsakan na. Bye-bye man lang eh. Awatik latan. Dapat siya ka baka iliw-liwag tumatlaan. Talaga siguro na sakit tinakam na. No apay kat nga minakas jay tinaramid na dyan lalaki eh. Talaga asaan ang mapagtalkan. Nagpigsa mo data cellphone mo anak ko.
Itay pa ditang ipatpatukar mo. Ulit-ulit mo ipatpatukar daytan. Baybayandak lang, nanang. Di dak bibiyangan dito eh. Ingka nga rod agluton Tada pa iti... Masadutak. Pasensya ka na. Nagdagsan ti bagi ka bumangon. Da kayo pa'y laang tagluto, nanang. Apay, madba di tirik na. Ada ka di nasakit. Nasakit ti barokong ko, nanang. Saan ko nga muna niya tinakabasulag? Apay, kasto ti sa gabahan. Ingka pakita iti doktor, kayat mo. Sana doktor di makaagas kanya. Sabali ang sakit iti barokong. Sige nga ron, panawan ka pa. Maawata ko ti kayat mo asawan. Sabay ko tadi kag panunot iti sana nasayaat. Panawan da kun dito'y nanang. Ada pang panunod. Kayat ko tiyak may sa... Sige. Diyos ko tulungam ti anak ko makailiw-liwag. Sabay ko sana makapanunot iti dakes. Ay, baybayak pa'y laang. Maawatak. Isa sa aden na. Siya pa'y laang at yung luto iti pangrabyan me. Ay, niya lakot nga binan ay ati tao. Di dala kitaan, numasakitan da, ti padada tao. Tilangan bukod da pakasit na, ti pampanunutin da. Kasta pare, panawan ako niti boarding house ta? Uwan pare. May kawak lagi ti pare. Oray sak na pare Elmer. Agnaid kami ka ni Clarice Igibalayda. Nagsirti ka talaga. Agbalintun ano naman ay tibiyag mo. Bugbugtong nga anak tibak nang tinasawam. Isumat siguro ti gasat ko pare. Kanya-kanyang gasat ako nada. Di ka sanungay. Ay, madam ti awag ko iti asawam. Di, sirmat nga rin ti awag ko ken ka. Kanya, piligyo ka talaga. Jubor, honey. Come on, let's go. Nay, agay ayaban ni Madam Clarice. Oh, mapan kayo ka nun. Sir Jover. Loko. Kanya, sir, na ibagbaga. Sige. Patuluyan mi nga rudan pare. Okay pare. Good luck. Ken agawaan nyo tapno addaan nakiktibunyag. Nalpasan ti kasarda jubar ket ti asawa na anak ko. Ket amom talaga gaya mabaknang di na asawa na. Anak ti akin ko ti may sa post company dito syudad. Amo ka tilang kinabak ng dadya papay ti kinayat ni Joverkan kwa nanang. Kasta mo ti bagbaga dagiti tao. Siguro no sana baknang dadya babae. Adayo nga isot asawaan ni Juber. Siyempre, ado ti kwarta na. Kan di ko tsepay. Nagasak tayo siya babae. Taanak ti baknang. Altia. Sorry no, naibagaktikas dyan nanang. Daksangga sa taklaan. Tamarigrigatak lang kami. Ala, di kan agliday anak ko. Napimpintas ka ba't lang adayo? Nan, Kanubing ka pa'y. Patya ka makasarag kanto iti adayuan na sa isayaak. Ngam ni Jover. o anya, magustong ka di matlang dito'y, honey? Uwan honey. Dapapakan ti babaw nin lang ti kadwata dito'y balay. Diyak pa yung nakikita ni mama may ti personal. Ladawan na lang ti makikita. Intong next year pa'y laang agbakasyon dito Pilipinas ni mama. Makitam to, intong sumangpet. Pasensya ka honey ha. Nakurapayak lang. Imbes na sakti mangibalaykan ka. Saan? Tadi tayo matan balayo ti pagnaadan ta. Di ka madanagan. Tasakbay ang nagayatakin ka. Amo kung ti kasasaad ti biyag mo. Agyaman na kakinayat na kata nga oray nakurapayak lang. Saan ati kasasaad mo iti biyag tinapatid kanya, kani? Ay na, di mo panunutan data. Kan, when gayam, ti kayat ko. Agikat kang announcer when no DJ iti dayjay nga FM station. Ha? Ni, kanya lang rudan ti aramidak. Nagyak ag trabaho. Basta jak kayat nga agsubli kay ti trabaho, honey. Agtalingad kan dito'y balay. Clarice? Kan runanti amin. Saan ko akayat? Kan, syempre, ang mga no, dapat makaagaw kan ka kanya. Banag at syak kaya ta mapasama.
Anya? Nangrunay ti day ang maldita nga glaklako iti barbecue. Wenno, barbecue girl. Ha? Katakas na ti mapasama. Pumatayak, honey. Anya? Saan ko nga'y palubos nga adda sa bali ang makaikot ken ka? Honey, kalpasan ti panang sarong karta kada lolo kan lola ija probinsya. Intan tupay iti beach resort ni Papa ija La Union. Okay. Inton bigatan ti panagawid ta, okay? Oo, makamu ka. Wan gayam, honey. Aday bagak. Anya rin ka? Kahit kung agadal ka matan iti driving, ha? Tapno, si kanto ti mangimaneho dito ilugan ta. Ha? Sure. Amok ba't basit idi kag maneho ngam nalipatak sa amat Kasta ka di? Oreng sa anak ko ng agadal. Si kantulatan ti mangisuro kanya. Oo. Mabalin latamat, ha? Isunto ti sumarunong aramiden ta, honey. No maipapastan ti agpasyar. O sige, makamu ka, hari. Naragsak ka kadi matlahing, honey? Unay-unay Makuna kasya kung ti karagsakan alalaki di tirabaw ti daga. Ngamin, nakatumpungak iti asawa na singpet ken man nakaawat. Bola? Saan man? Pudno ti bagbaga ka ni. Promise. Kasta akmat, honey. Ket sapay la kuma. Tagtalinait ka na pudno. Tano panggapam ti kuman nigid. Saan mon apat padasan, takas itinakunak. Sa anak abumdeng pumatay. Aris? Imulam di ta panunot mo tinaibagak, honey. Aldeya. Apay dagiti kawas mo anak ko. Agim impaki ka matan. Wananang. Ni papanam. Mapanak iti bagyo. Anya? Anyat aramidem ijay. Panawan na ko nagmay sa. Nana. Anyat aramidem ijay ko nak. Panawan na kagmay sa. Mapanak agsapul iti trabaho, nanang. Ne. Kilahat man day taapangandang mo anak ko. Anya ko mamatatrabaho nga iti sirkam ijay. Tsaka mo. Makamu ditan. Agsapulak to niti pagtrabaho akijay. Anya, ay nanak ko, among ka diti sasawam. Awan kan samot iti bukot mo apanunutan. Saan ka pumanaw anak ko? Delikado ti kastapang panunutan ka naramidam. Nana. Awan ti madadaan asang putam iti bagyo. Kasano na makasalaw ka ijay iti. Basta mapanak kijay. Kat nadingitat no saan kayo adanggan iti dayto aguntaway, nanang. Amagan no may sagmakalaan. Saan? Didak pa katanagan. Sige, mapanak kon. Anak, saan? Di ka pumanaw. Anya ka Saan kadi? ka kumaalapdan pay? Di kay tanag. Tanawan ti masapula ka trabaho. Agawid ak matladagos. Ha? Sige, mapanak ko nanang, ha? Ulitat. Awan tirong mga pagdanagan nyo kanya. Takabaulak asalak ni banti bagi. Dan na. Agan-anat kayo kuma. Anak. Wan gayam. Imbatik ti di kipad a cellphone ko. Saan nyo aliwayan nga i-charge? Tada pangawaga kada kayo, ha? Pantiya. Sige. Mapanak ko nanang. Diyos ko. Tarabayam ko ma di anak ko. Ilisim ko ma iti pagkad. Agan-anad ka ko ma anak ko. Wan nanang. Tarabayam ko ma ti anak ko. Diyos ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Talaga nagasat ka unay, Pards. Pare, Agasam, si kapayan ti driver, kan tikot siya kamutayin. kotse ni Clarice na ito eh. Balikot si Meten ah. Tanuan niya ti kukuha na. Kukuha Meten. Taagasawa kayo lakit nga rutay. Wan mat ka niya. Iso ako nagasat ka unay, Pards. Awalan sa pulag ti biyag ko ita, pare Elmer. Ayun gayam.
Aday padama ko ka. Anya dayta? Nagrana kami kini Altea iti Ristobar nga ayaw yang tayo iti. Anya? Talaga na sakit una iti nakam na iti panangisinam kun kwa na. Pare, Daman gayam damagag. Pulos ka ding awanan panagayat mo kun kwa na. Oh, pare, apa ati naksungbatan? Kaya't ka di asawan dayta. Ay ayatim pailaing na Altea. saan ta ko man pagsarita na ita? Masapo lang maikupinan tinapalabas kan libro ti biyag mi kan ni Altea. Diyos ko, kaano nga ta makalipat makamugunak. Apayan aramid mo ti kastoy kanyak, Chopper. Inayat kay Diyos to. Pinangnamnaman ang lakayam iti awan. Sa ginungatan di pa pala kita. Magnaaklat ta. Makamuditan mo sa tino ti pakadandanunak. Ay, kumusta nga tadya anak ko? Sana ka makaid na. Unay lakit tinaminan ay tigasgasat na. Isupay mo tinairanan ang uko. Nasinpot mo dyan ako. Nga mapayalin ko dalaang. Pinangnamnama da iti awan. Adumot kayam ti wagwagan ti bagyo. Ay, tagal day ta wagwagan ah. Okay. Tapi takla kete papalaka. Tak kayo baka po titoy. Kaata papalaka. At soblek atakos. Sir. Chinese sa day dyan lakay. Isusiguro ti akin ko iti day ta naglaw awagwagan. Ta sir ko natakan kwa na. Nalaing mat nga agilo ko. Di taman kiti ti pagtamagak. Parang agkasapulan da pa iti sales lady. Tay chayam tilakay. Tilakay, naglusduyan iti ayan tiri daw ti kutsena. Ala, awan sa tinakakita. Sir! Sir! Tanom. Mabit lang, sir. Iriwar ko ti balon ko at tanong. Daytoy, atoy. Kumusta tirik na yun, sir? Hospital. Hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mangayapa kiti taksi. Ay, ano kita pasabak yun, sir? Kwa, agupit sa ti barukong na manong. Taratak Hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mabit lang. Tulungan ka. Wanata, para-paray ka malatan paray. Ha? No kasta, talaga ngayon tuloy mo tinag-resign. Tapno saan ka maboryo ni Tabalayaw? Saan nakapalubusan ni Clarice? Diya kaya't asupringan ti pagayatan na. Tamang ano, gumura kanya. Talaga adon kaitan paray. Agasam na ita. Humapala ka talaga paray. Tala ka man. Tilay bagbagam man. Ala, saan ka ngagdanag? Mapantan to ag 2 rounds, ijay resto bar. Hajar takar po. Altea, sir. Tapitas ka apalasa. Kalau pelopap celoksit. Kwa. Thank you, sir. Hakyabarak hetitalom nga impa edombok sak. Hateya. Hakyabarak tolok mo. Awan anyaman na, sir. Mabalilakon palawan. O kaya kano kulatok to. Nakataki balat ti sakit ko ete poso. O kaya kon. Habakado hatapay paparam. Awan di mo kapapanak na ti bagyo, sir. Apay kalot at takat itoy. Umayak ag sapol iti pagtrabawak, sir. Hajat nalpas mo. 2 years computer, sir. Iso nga urian niya ditan. Basta agsweldo at pag naitan, kan mga anak. Sekolato ka? Wan, sir. Seke, to kayat mo akyan kapaylaag. Hichapalay.
Kat no makitak nasengpat ka, si kanto pagbalanak kaherak iti wagwakan, kad tato mapay ti kosok. Agbay so, sir. Agyaman ako, nay. Makitak mat alas sengpat ka, tinolokatak oray sa anak nga am mo. Wan sir. Nga sa dino, tinakapwap, Ijay lawag, sir. hambok, nakitinakandak ka, yaay mo dito pakyo. Pero, taklepas ka. Amo ni nanang ko, sir. Nagpakadakan ko na. Kot. Yawag kun to adagos kan ko na anak kastrakak adagos iti trabaho. Tatoy palay ko. Sisak ang naatitoy ta nagbakasyon siyon katulong ko ta basakit amana. Agmay-may sa kayo ditoy. Nagdakal ti balayo, sir. Wawawawawat. Hala, sobra ka. Kumay ka tiya. Di ka agpabait. Nagdakal ti balay na. Pagnang dito ilakay. Sir, ayan ti asawa yo. Ay, hawarat asawak. Napayak ka na tay. Hada anak ko ija China. Kan Manila. At dan buko ta pabila. Nainpag man, tanalain kayong agilo ko, sir. Wawawan. Nagbayag, nagnaudak kaya bigan kan dito bagyo. Kasta ka di? Sabi koan. Ay, tangasawak man ang taga Ilocos na tayo marlaan. Kasta? Sige, kupay ka. Tulungan na kakloto, altina. Wan, sir. Oray siyaklatan ti agluto. Tagin na kayo. Itala ang makita sak. Naimbakla ka altina. Kapitas palasak, lupay madlaw probinsyana. Makita na sengpat apalasan. Tanong saan na sengpat? Tinaklaki di tinolokan. Udah si kalang ti umay pare. Kaluwambot kayo ti asawang. Nagpilit ka sa mor, pare. Sana may sinsina kanyak ti asawa. Sana may sina na mapanagtrabaho. Anya? Ay, sus pare. Si Luzan sabat ni Ma'am Clarice. Mga namaging na ka. Honey? Oh, makita? Ay, ayaban na ka ba ng ti asawang? Ay, saan tamad lang nakapaginili wa usto? Mala, papan ka ni ti Anna. Siya kung sumarunong nagkanta. Hitalak ka na kita. Saan ko maalat iturog ko? Itay pa siguro nakaturog ni Sir Tony. Ay, agyaman nakasapula ka dagos iti pagtrabawag. San abale? Tagmay-may salang ni Sir apagserbiak. Sabi la pumatag na nayon ti kinasingpat na. Kan, saan ko mamakapanunot iti dagas? Nang runa tutuwa kami. Ada di ko tawaya sa bali ti umapay ti panunot ko. Ada umot siguro pagaramidan na kiti dagas. Tas kanya kan nataklaan. Narigat mat nagtalagak unay adagos kan kuana. At ang aming kuntawa ay masupyutak ti panang palpaduloy pilip na kanyak. Diyos ko. Ilisin ako may titakas. Si kalaan ti amok akamangan iti daytoy akong taway ako. Malagip ko tinagpanagan ti ayan-ayat mi kin ni Jofer. Inaramit ko ti amin na kapaulak ti amok. Tapno maparagsak ko lang ni Jofer. Naaramid na lata tinang lipot kanyak. Katamok, aga po lang iti kwarta tinang isukatan na kanyak. Pak nang amin tayo siya papai. Idinito ta siya kat marikirikataklaan. Agsuya abakmat, kamsana ka makairigam. Siguro, nubak nangag. Sana kayo sukat ni Jover. Anyan ti kastoy. Nilatan Jover ti linaon ti panunot ko. Kaano nga ta makalipat.
Kaya manaka. Agsasaro naman langan ti suyakap ko. Makaturog ak sa matlaangan. Nakaluto ako ni Tipang Rabyan. Ibagam lang na mabisin kang taggao akon, okay? Okay, honey. Nga matamdaman tun. Pasensya ka na. Si kanti agtrab-trabaho dito'y balay. Tanagawid mo kanti sigod ang babaunin tayo. Wen, awan mat aramidag dito pala eh. Iso nga oray siya klaptan ti makaamo ka rin trabaho dito eh. Pasensya ka na, honey. Amangan no. Mabayagan pa ni manang si Mang lugar da. Taag paagas pa iti sakit na. Wana, rumbang lang nga siya kasunat ti salon at na. Sige, ag-shower akbit, honey. Okay, honey. Kalpasan na, bangan tanton. Adita, naisagana kong ti pamigatan ni Sir Tony. Isudaytan. Good morning, sir. Nakasaganan ti pamigatan kan itimplaan kayo ka din iti kapeyo? Sige patateya. Hayda. Naletap ka. Akasadeta. Nakasakaran papikatan. Good. Amok ngamin amasapa kayo amapan kadagiti negosyo yun, sir. Saan la agsak lobwal. Tuwata lobwal. Kasta ka di, sir? Ipasyar ka kadagiti pastak te kosyok. Kadayam amo ka kadagiti tao. Nabayag ajak na usar dahil ti dana cellphone ko ah. Anda dito ti dana SIM card. Sipod nagsina kami wano insinak ni Altea. Saan ko nga inusar dahil ito eh. Iyon ko man. Kita ko na message ko. Ado pa'y katngatan. Data. Iyon ko. Oo. Ha? Kunak to pa'y kat. Nagadon apex di agsang to eh. Pasig apex ni Altea nagito eh. Anya tinagbasulak Jovel. Anya tinagkurangak. Tapay anarabid mo ti kastoy kanyak. Ay ayaten ka unay. Tsak kabailan ti may sinaken ka. Ay, text na pala nagito ini sakbay ti kasarmi kan Clarice. Saan ko idin anabasa? Tama nga makita ni Clarice. Ha, yasawa ka. Anya din po, Sam, honey. Ay ko jay pasita cellphone ko. Nan, kitaag man. Ako awan na in-off ko. Kitaag ko na. Ay, ko saan na. Apayat mo kaya't nga ipakita. Ada ilimlimad mo? Awan. No kasta nga rod. Yig mo day ta cellphone. Taagbasa ak iti message. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunak tupay ka. Text amin day dyan nga Altea tilinaon tinbox mo. Buisit day to'y a cellphone! Imper ako mo ti cellphone ko. Cellphone mo nga paiso. Ngam oray sa nga gasot a cellphone akas iti dayta. Kabailak asukatan. Tangay maggatang laang iti bangketa. Anya? Awan serving na nga oray pa ibad-dibad ko. Pusurat gapo iti nabasak. Clarice. Nasakit tinaka mo kanyak? Ulitak. Oray gumatangak pa iti manok akasukat na. Ibagang mang kanyak tipod na. Aging ka di ita. Ay ayatong payla ang dayjay adong rit. Nga agat asok ti itong tono na barbecue. Ha? Jaber? Sumbatan na kuma! Ay ayatong ka di payla ang dayjay amalditang Altea. Naskan ka di abog kawan na, Clarice. Saan ka masaktan? Tapod no dagiti ibagbagakin ka. Abay! Isakit mo dayjay amaldita. Agyaman, tasan ko nga indarom iti pa ng karamot na ganyak. Clarice. Daytoy ti bagakin ka, Jover. Saan mo agandatan ti manglipot kanyak? Tanuan niya't kabailam nga ramidan? Kabailakmat nga ramidan? Anya? Nalawag tinangag mo? Ken, saan ko nga ipalubos nga adda mangagaw ken ka? Naibagakin kan? Kabailak ti pumatay. Clarice. Di nagpatpadasan, Jover.
Tinakpayla am mo unay. Itala nakita ka nagpuntot ni Clarice. Talaga ang imong kayang ti asawa ka. Silo sa gayam ni Clarice, Elmar. Saan ko pulusin pagarot? Daitan ti tagkala parikot pare. Saan ko anam naman nakasjelatan ti kinaimon na? Awan nga no da. Ang mga no deta ti puunti ka na yun nga pa yun. Saan ko nga mo nagbidotak minon niya? Sika nga min. Saan mo nga inadal ngayon mo na ti ugali na? Kasta kumamot ti panggap ko ngam nagapuramat nga kasar kami. Di mo pala nadlaw di? Ti rason na amangan no adda makaagaw kanya kang kwan. Saan arason dayta? No at na panagtalik na ka? Dakalin ti kami, Elmar. Talaga kiptian na turay. Dayta tinapaliw ko kan na. Diya ka mo ngam mangrugi na rumor ti madinsang ugali na. Saan mat kipti nga amin? Yung kaaduan na ababak nang kasta. Naturay na pare. Kaya da atingilan amin abanag dito rapaw ti daga. Ay, sige pare. Agsyat ako ma. Ngam saan ka basta makarwar. Nang runa no saan kong ipakadakin ko ana. Ay, alapis mo't na itan. Wala nga rod. Saan ko nga mo ngam nagbidotak sa iti pangadan. Anya? Imbesa kasi ti ko na managastak. Tanakasawa kiti kaskin ko ana. Bak na. Ngam baliktad sa. Daksang gasatak. O sige pare. Takitaag man no iti mabalin ko nga ramidan dito eh. Alawan pare. Ano sama? Una, pagpalabasa kiti oras. Sige pare, bye. Anyay tanda ito eh. Pulos sa siyak namnaman na may bagga. Kan marami ni Clarice kanyak di kasya. Nagsasawa nakmatan. Nakaslapan manaknakam na. Nasaya at ano nasingpot gayam ti amom dita anak ko. Wananang, nakasingsingpat kanyak. Agam uray no kasta agan anad ka at taa. Nang runa no kas jay arumwar ka. Anya ngay gayam ti trabaho ti amom. Ado ti negosyo na. Agduduma nanang. Ngam kaaduan na ti pagtagilakwan iti nagduduma. Kasta ka day. Aga po ang mismo di pagilyanda dagiti produktong ilaklato da. Kasta aya. Alakit saan mo abaybay ang tabagim dita Kan anya nanang, apay adiyo ituloy. Ay, bay amon da dyan na ibagak anak ko. Basta aganad ka dita. Saan ko nga ibagbaga nga amangan no ada sa bali apanggap ti amom kan ka. Nga amangan no agin sa sayaat. Angam, tay ko na akon. Saan mo abaybay ang tabagim? Wananang, didak pakatanagan ditoy. Awan mat nga tadakas apanggap na kanya. Aguray ka man. Kaano nga ta makaawid ka? Di ka kadi agbakasyon? Uray, makalawas na ko maanak ko. Saan pa'y lang nga ita? Ta, kababay mat agad bisan. Ahon kayam, kumusta kayo matan? Nasaya at mat. Aglakla ko ak iti barbecue. Sige nga rod nanang ha. Agan anos kayo pa'y ladita. Un. Sige, ta mga noto ti customer nyo. Bye nanang. Ala, bye anak ko. Ay, agyaman ak Diyos ko. Tarabayam kumadya anak ko. Di mo ipalubos ang maisagmag. Sapay na ko ba? Tagnanayon mo't ti kinasaya at ti amo na. Ang tudwada iti balay ti amo na. Kapanto nga ta ti da kasama panunot ti amo na kontrakan ko na. Rumuara kun, mabati kan dito'y balay. Amangan no tila pagpapanam, tsufer. Sa dino ko matimapanak. Di mo la pagpadasan ng timapan agbababae. Takwartak tumatlaan ti pagbabae no kas pangarigan lang. Clarice. Napus ko launa yan ti panagrupropam no maaramid mo pa'y lati agbabae. Kat don ka lang arudan dito'y balay. Huston. Nagsakitan di pa nagsasaw. Sorry. Ngam si kamat laan ti mamprobok kanya. Tapno agsao ak itag kakasakit. Saan ko anam naman na may bagam kanyak ti kasta? Kanak mo ta sorry. Takas to iti ugali. Iso nga irwam mo ti bagim, Tsuver. Talaga kastoy ko.
Naimo na. Nagbasit labanag. Kanawan na tirong mga pagimo na mitiday chay. Awan kaming kinaltiya. Kansi ka mating kalaysak. Wan! Tasyak tinaggusto nga kasartan. Ngam kasi tinakunak. Nagbasit labanag dayta. Tapno dumanon iti kasto iti apata. No basit labanag dayjay para ken ka? Saan kanya? Anya? Dagkalabanag! Apanggapwak nga agimon. Ngam... Amo! Dayjay pa'y laang nga alteya ti adda iti panunot mo. Kan? Nalabit? Isupay laang day. Sana pudno dayta. Pudno! Ha? Napintas dayjay nga alteya? Kadayo napimpintas ngam siya. Napimpintas ka matlang. Kan... Stop it! Di na kong bulaan, Chufer. Di mon mayalis ti alipuspus ko. Anyan? Bahay ti panaglamas siyal daw. Rum-rum warmat ti pudno nga ugali na. Nagbasit labanag ti pag-apahan mi. Ng padaklan na. Naimbagta na kaumay ka, pare. Kunak man no saan ka makarwar. Maburing ako na, Hilmar. Kan makamuditan. Uri ka, dito'y mo timayak. Una, bagam tuwa dito'y ka ngay may. Rimwaran ti pudno abudik na. Naimon, nangato. Sapay, aging kayo ta. Pag-imunan na nalteya. Kanayon nakngapahan. Ganti may sapay ajak kahit nga ugali na. Managiboy-boy. Ang niya. Saan ngagpatpating ka ti panagimon na kinalteya? Nabayag lang harudan na nagsina kami. Di kan mas daw, pare. Siyempre, nataar ka. Mayat ti taktakder mo. Ilmar, Sana pa nang uyaw, ha? Amo mo na, pare. Iti ababa asarita. Saan kayong agbagay kini Clarice, pare? Sorry, ha? okay lang. Tamok mo dito. Mawatak. Oh, agawid ka na pare. Ang mga numon o na makaawid di asawam, yung sika. Ang mga no apaan na kamarain. Kasi nang ruti bagbagak. Matulungan na ka ni. Ayun na. Mas oktukon ko na. Nang runakit saan da pa nakaala iti kasukat mo at DJ. Biyaman na pare ha. Oray sana kay ni Clarice. Di nakmalapdan. Saan ko akayat nga umdas nga isingir na kanya. Di pa nang pakpakan na kanya ako na na. Nagapwam? Kanapay adi ka nagpakada arimwar? Sinarong karak ni Elmar. Gayam mo? Uwan mo? Mabaling ka di nakasaupay. Ha? Stan! Bukawan nagpayitan? Ha? Lalipatam samatan no asino timang pakpakan ka? Wan! Amok! Sikat timang palpalamot kanya. Ketap na awanan ti boy mo. Agtrabawak. Tapno da pangalaki ti gatang ko ti kanak. Anya? Agsubli ka nga announcer? Wano DJ? Wan! Sumapol ka ti sa balya pagtrabahuam. Basta saan nga ichay? Kasjay ti amok at trabaho. Tapno? Makaaram ka kadagiti mangid idulukan ka? Gapo dita boses mo? Awan makalapad kanyak. Ngagpapankin ka. Anya? Sir, ato yung tikawasyon na planchakon. Thank you, Althea. Di ka man yung magtantiimak, sir. Sorry, Althea. Nga nabayagan agayat siya keng ka. Anya? I love you, Althea. Please, lapit ho. Ay na, agyaman na anak ko, nakabakasyon ka matla. Mailiw ako na yun. Wala nang. Nagpakadakin ni Tony. Umay kumangam at kanunas ka nga si Kaswan na kadagiti negosyo na. Ado nga rod at talaga tinegosyo na anak ko. Wala nang. Ado. Kan, insursuro na kadagiti rumbang nga aramidan. Tasyak kanun ti sumublat amang i-manage tap na makaina na. Anya? Ay nagsaya din no kasta anak. Kasta ti kadakil ti panagtalagnakan ka. Wala nang. Nainlove ka nung unay kanyak. Anya? Siyempre, malaksid anasing patak. Napintasak ka nupay. Sigurado ka anak. Sigurado ka makiasawa ken ko anak. Wala nang. Kat,
Ay ayatem ka di matlaang. Nasingpat ni Tony, no payaadan edad na. Saan anarigat nga ayatan tikaskan kwa na? Anak, Masapol a praktikal itan tibiyag. Agayat ka itubing no kataab mo. Lukon na kalaang. anak ko. Naimbag kan Tony, tadapay maghanap ko. Sigurado nga ipatawid na kanyak ti daduma a kinabaknang na. Nang runa kadagiti negosyo na. Day tati almanang. Nanay, Anak ko, no saan ka asigurado di tarik na? Saan ka apa ikaskas? sigurado akon nanang. Nakaikadang akon. Pakitak day chay adjover. Anya. Ay sus, anya ka din day nga ibagbagam anak ko. No kastamot laang ti planom. Sa baligayam ti planom. Nasaysayat no di mon Anya patuloy. kay kadi. Baybay antak ka tilaang nanang. Basta ti saksak yo ti panunot yo. No makiasawa kin ni Tony, saan tayon nga girigat pay. Agbiag tayon tumutan, ananam ay. Saan ko nga almanan? No bagimot ti maisarasarangon no may gasang-gasat anak ko. Saan ta kapagtanagan nanang? Sige, agsublay kami matlang iti driver ita iti bagyo. Ala, aganad kayo, anak. Wananang, adan to siguro mangsukon kada kayo. Numadanon ti kasarmikin ni Tony. Ay, Wen. Ada invitation card mo, pare. Imbati na iti guard itay. Invitation paritan niya. Lo katamata kita. Abay, pare. Ni Altea. Agkasaran. Aniya? Sino ti mga asawa kin kwa na? Kasla. Lakay mo'y adda di tiladtawa na kadwana. Kat apelido na. Kasla apelido Chinese. Lee. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Andatan dito yung station. Saan ka pa yung matagtagar eh? Ilmar. Pampanunutan ka di pa lang ti kasarda Altea kan tila kay at Chinese anak kay asawaan na? Kita man lang ti angaw ni gasa niya. Utnuti ko na pare. Bunggat kasarda. Ingrandia talaga. Pare Ilmar. Chinese gayam ti kasawaan na. Bakit nang laki ti di alakay? Lakit di. Tapagan ano na kumamod na alakay no ang kwarta na. Patya katila ang kwarta na ti kinayat ni Altea. Kasabot lakin ka pare. Timit la kwarta ni Clarice ti kinayat mo. Mabaling ka di Ilmar. Sana tila ibagbagam. Sorry pare Tao lang. Sorry. Okay. Idaw-dawat ko ti kinragsak na. Wino na yung pagkakasat na. Taga-Bagyo ka nung matedya alakay. Nanggag ko ti istoryada itay ti resepsyon. Ngamjak nam naman nakasya ti pagbanagan na. Amak pare, papilitan lang da jay. Dapot sakit tinakam na itinapasamak kada kayo. Ilmar. Wen, kat pinakitaan na ka. Iso nga inawis na ka. Saan kayon aglako barbecue matal? Anya. Kumuyog kayong kada kabi Altea, Chepakyo. Ay na, naglamin ni Jai, kaskan. Kasanong to'y balay me. Saan ang problema day tananang? Ngamin, plano ni Tony apabaruan tayo. Anya. Podo day tapadal. Ulay bongkalo laeng kuna Altea. Ala, na kayo man lang ang timakam mo. Tauray no saan ko akayat. Awan matlaang ti maarami idak. Dahito'y kaditi balay ni Tony, Altea, anak. Wananang, sa bali lang ti family house da. Nga isot sang patanda giti anak na, no kas ding agbakasyon da. Kasta. Dahito'y kano ti siledyo nanang. At damot hitar dita no malamin kayo. At damot kan bukod yu asi aditoy. Saan kayon arumwar? At dati hitar dita ano kayat yu ti agdigos ha nanang? Anak. Inton matanda ma, mapan tayo ka no ag-shopping. Gumatang tayo ti kabarbaro akawasyo.
Katsapay la ko ma, tadi kay agtukyadan, nanang. No kasta, awanan palikot atone. Sige. Umaysak dito opisina. Akyabanak atole. Bye. Asino di kinasaritam, honey? Ti atol di labos, hari. Adda ka di parikot kadagiti negosyom? Hawat. Kat saan ko adekosyo? Negosyo tan, hari. Anya? Amom, kasla tagtagay ina pala ang kanyak ti amin. Hatsa? Saan ko anamnamaan nga ayatan nak? Kat may saak lang a probinsyana. Saan napatag katsak tayta? Kinasengpat. Nakatinagantilik na ken ka. Kan, nagpintas ka. Beautiful. Honey, Akyabanak na olay nagdakkel ti bakat idadta. Inayat nak alteya. nagsingbat ka ngamin kanyak. Kan pulos adi mo ginandawayan ti kadak iti balay mo. Kas katulong mo. Kasano ko maalabedak tayta. Damong paila ang detoy pala ko. Atan sa pali naleknak kengka. Anya? Hari, saan ka agtalak? Saan ka agpapawi panakiasawam kanya? Bali awalan papilak. Ata bukod na apyag. Ata abid babalin da pyag. Ini ka kitan bukod e koso. Awan palikot kadagiti atak ko. Isunga awan palikot. Honey. Pare, nasuro ka na makalawas at di ka nagawin di balayo nga. Amang ano sa pulang nakati asawam. Bayam, kahit ko lang tagpalamis, so ajak palagawid. Kan may isa, no sa pulang na, imay ko man dito eh. Ngayon nakita mo't awan. Pare, ornosin yung tibiyagyo. Tapno madan kayo matiniti anak. Basta sa anak pa lang agawid, Elmar. Dito yak pa lang dagos mo. Pare. No, okay lang ha? Kung saan, di pumanawak. Sumapula kiti ba sita kwarto, nga bangak. Si kamat pare. Awan pare kot. Saan ko nga mo? Takas di mo tanti mapaspasama kiti biyag ko. Di mo kunain ngagbabawi kan pare. Saan kong ilibak? Makarik na kiti babawi. No apay ng imanugo takadagos iti panagkasarmikin Clarice. Adyak inam mo ana impag ti ugali na. Aday ta. Inyag kung dito iti maleta managlaon kadagiti kawas mo. Anya ka din day tangar aramidam. Kasta, bagkatam tamaleta, taipan mo iti ayan ti umok mo. Umay ka man. May ka, magibabain ka. Kitkitaan dakon dagiti kakadwak ti station. Ha? So what? Taksim. Dito iti pagsaritaan ta. Dinakguyod-guyodan? Di na kumamot ibabain unay. Nagalas mo ti aramid mong klas. Kasta mo ti kayat mo ha? Saan ka di? Saan ka nagaw-awid? Iso nga inyag kon nagiti kawas mo. Ad-addan adyak ka ti agawid. Iti kastangar aramidem. Ha? Abay ti kunam? Pagtatakkunan ka? Ha? Saan kan apagan ano? Abay ti kunam? Si kalaang kilalaki? Clarice. No sino ti kayat mo? Sige, agsina ta. Sikat tinang ibagay ti dayta. Ha? Amok tumat lang nga dayta ti urayam nga ibagak. Ti panagsinatan, tapno nawaya ka man na mga saway ti sabali. Tapno subliang dayjay nga alteya. Saan mo ngay ramraman ti sabali? Nang runa katadan asawa na. So what? Oray adda asawa na? No kayat napailaang ti agsublikan ka? Nagdakas na talaga ti ugalim. Ha? Kasta ka kiti ah? Amo ka ha? Ado ti babae iti biyag mo? Tas siguro, amin na fans mo wano mangid idulukan ka kat karelasyon mo. Babaero? Oh, pare! Ano ka pasama? Elmar, muna ako ng kawit. Oray kat nalpasan ti program ko. Pare, apa ito balita? Ijeton boarding housean ti pagsalitaan da. Sige pare, manawang ka na. Pinagkat ng ti malita nakit na panin.
Ay, anya lakit tindagit jay nga gasawa. Anya amit yung tigas gasat tigayam ko. Tiamok, nagasat anak ki asawa kini Clarice. Taksang gasat mo't gayam. Kaya't ko maadaan tatakos anak Hani. Honey, Kaya't ko lalaki o mula akpalit anak ta. Kat ichonjol ta. saluad ang nga roti salon at mo. Di ka una agpampanong. Kaubuan, para kay ka. I love you. I love you too. Sakbe ang maturog ta. Aday bagakan ka. Hatsa tay ta. Saan ko pumapay bagakan ka? Tap na maragsakan ka. Hatsa tay ta. Amom ka day adili akon iti binulan ko. Hatsa. Agtalulawasan. Lele, Hani. Wan honey, at tanbunga ta. Actually, nagpa-check up kat positive. Oh, I'm pregnant. pinalaksak na Hani. No kasta, hanata bakim. Sure, para kada kayo ti agpaling nga anak ta. I love you so much, Hani. Si ka nagpakelan, ka nagpalaksak kacak. Nakaragraksak ni Tony, tinamuan na. Nasimbangan titurog na. Awanan sa pulagpay. Naging awan ti biyak ko. Kaduak ni Nanang. Nasimpat ni Tony. Sa anak apulos nagbabawi anak asawa ken ko na. Putno at tanidad na. Natungo. Ganda kan anos kanya. Iso amang unak nga nagasat takmat. Kat sa anak nagpidtot, iti pangadang ko. Nasaya at ano kasta anak ko. Ay na, makita pa'y matlagayam ti apo ko kung panubos ti apo. Ala ni Nanang. Un mo, kat nagasat ka pa'y laeng. Tanasingpet ti asawam. Nakadungdung mo. Kaya't na mangala kami iti katulong Nanang. Uray para labakan laang kan agdalos diti balay. Tada kayo mata para luto mi. Un di na ngamin kayat, amabannog ka. Kabaylag pa'y mati ako bra. Uray itong dakilan ti tiyan ko kung nagbat kan kwa na. Ala, an nadam ta si mo, anak ko. Amangan na makagura ti asawam no di mo an anadanday ta. Wen Nanang, saan kayo magkanag? Anadak, taday to'y tibunga ti ayan-ayat mikin ni Tony. Ala, nasaya at mata nasursuro mo't lang hinayat ti asawam. Uray no nagdakkel ti baet ti dadyo. Kas iti na ko nag-idi, saan anarigat nga ayatan? No pa'y aklonat. May salang idi ti rason. No apay nga imanugot ak amaki asawa kan kwa na. Anak, Wan Nanang, tibumak ng babaan kan kwa na. Tapag kita ak ni Jover. Iti pa naglabas ti alkaw. Nasursurok nga inayat ni Tony. Iti awan kaasping na. Oh, paano pare? Nakarubot ka, mate. Diyak makontak ka asawa ka. So nga gawid ako. Ay, grabe na samot at panagpasugno dayayan, pare. Buwan nga ron. Iso nga siya kontak bagong baba. Gusto reta, pare.Ag-asawa kayo. Ay met lang, nurusan yung tibagbagiyo. Buwan, pare. Iso nga gawid ako takasalita. Nukasapulan na siya tagpakumbaba. Tapno maurnos kami lang. Aramidak. Daita ti rombang pare Jober. Urnosan nyo, tibagbagiyo. mabit lang. Sika, anit masapol mo? Wano? Nayaw-awan ka, mister. Clarice, sorry. Please, urnusan tinti aming katata. Di nakadipasta kan? Honey, gadi ko saan. Maladaw tadi papananta. Okay, honey. Wait a minute. Sino na dyan? Baro nga sawa. Kaya't mo asawan. Adan kasukat ko. Kabulan ako na, honey. Agpas nga yakon iti day kabulan. Malagsa ka na Hani.
Nalagsaka kon matay, taadan to junior ko. Takay lalaki, sigon ultrasound. Anya ka din dayta sa sawam, honey. Saan ko akayat ang mga dayta? Saat tayo tinggal biyak tayo hari. Hacapat olas, no dumteng, ti pagpatinggaan tayo. Saan tayo malaptan? Please, honey. Huston. Sige. Ngam, masapol nakasagara tayo kalayon. Please. Huston, honey. Sige, okay galot. Apay manalahan. Nasakit palo ko. Nagtumar ka kaditay. Mapantay ti doktor. Sasaanan. Okay ako. Okay. Sigurado ka? Tinasehat, di ka pailangar dun rumwar, ha? Agin na ka. Tama nga no kumaro tirikik na Tinakpakadalakan hari. Kapaalak tayo. Sigurado ka? Di mo ko maibusor ti bagim. Wad, plapis. Di ka patalakan. Basta di mo bye-bye ang pakib, Kayat ko, nasalong at kayo anak ta. Enton akpas ngay ka. Ipatag mo ko ba? Bunga para kayat ko. Honey, oray saan mo nga iba ka? Napatag kayong agpatpada iti anak ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pare, nasakit kayang ti maliputan. Talaga pare. Oras saan mo unay nga inayat ni Clarice? Pakaiba ba mo't alalaki nga asawa nita? Wan nga rod pare, Elmar. Ay, no kaano pa yan napanunot mo ti agawid? Kasi diyan mo tinatakwatan. Wan nga rod. Sige. Takay kit ni. Bartikak da ito anak mak. Danggayan nak ko mga aginom, Elmar. Kastoy ati biyag. Awan sawir ko. Amok. Kwartak lang matikayat kanya. Tinangisukatak kan Chuber. Oh, Chuber. Kagura katiko na. Ngam, sa pulag matipara ti arako mo. Awan makaartap ken ka iti pusok. Tabategag. Kabalik pa'y tiyak maneho. Ken tangay awan mas no apa pa na. Makaamo ditan no. Masisira pag iti makasinabat ko. Saan? Ay, kasla pagdarikmat lang pare. Napukaw mo ni Clarice. Sigon kadagiti ng pito titipangkay na. Agat arak. Kahit nasawan na parte ka nagmaniho. Naimbag no maawatan da ka dagiti naganakin ko na. Hindi pa nga muda ti may papan kada kami. Tisan miya pa nagkinawatan. Kinasaritak ni papan. Kinam muna kahit ko amaunus ti amin kada kami. Nasayata na maawatan da ka pare. Tasaan da ka kita pabasulan, itinasapa nga ipapatay na. Talas topak ka te chojol hali. Wen nga rod, kaano lang day di pa nagpasngay ko. Saan mo bye-bye ati alak ta? Isonto si bibiyag pakalagi pam kachak. Apekas tamanan ti sasawam. Saan ko akay tamang agdaytahan ni? Hari, hakpalit tayo ko ba na tepkal? Saan tayo ikempyak tayo? Wen, gamsan ko akayat amang agdayta nga ipagpagam. Anya? Nadisgrasya ti asawa ni Javar kat
Natayan? Wan, Altia. Kasta ka di? Talaga kasta ti biyag. Nabarantag kami na nagmaneho. Saan ka di apimanaw ni Jover iti balay da ako nam? Wan, bali nagsinada. Sa atakin na din na ni Clarice. Kasta ka di? Wan, Altia. Sobra selosa ni Clarice. Sige, Elmer. Idanon mo lang ti pan nakipag-riknak kan kwa na. One sir. Okay, sir. Thank you. Bye. Pare. Asino dyan mawakin ka? Di agency apag-applyak para abroad. Anya? Agabroad ka, pare? Wen, padasik man nasa pulintigasat ko. It's a bali apagilyan. Anya trabaho ti applyan, pare? Nag-applyak di may isang oil company, di Kuwait. Anya? Naimbag no di kan tumaikaw, Panawa mong ti trabaho dito, Nao makakadin kas dis Jackie? Samot kiti. Ngam kapilitan. Lumaklakay da taon. Ngam awan pelat orno. Ay, awan mo't ngamin sirbina ang asawa ka itibak nang. Takas jay mutan tinapasamak. Sekolato ka, ha? Wan, honey. Uray tato lang nga tawan ti atalak. Computer matlaan. Si Kalata. Adamat ni nanang amangaywan kini Junior. Kan adamat katulong tayo. Si Kalata. Ado tinikosyohan. Nekosyo tahan. Kayat ko. Talawet-wetap kosto. Palakin chojol. Kayat ko. Saan lang ani Junior ti bunga ta. Kayat ko nga ta kumamat babae. Kastabat kayat ko, hari. Saan kang agdanag? Adapay kit din Aja. Saan ko lang imbagbagakan ka? Makabulan ang dayto inaw ko. Really? Malaksa ka na ko lang. Duwantun bunga ti ayan-ayata. You are living in the dark. Nakalaklaksa ka, hari. Tuwa anak tan. Managsakan akmat. Kan agyaman nagtawan dakas anapasama kiti panagpasngay ko. Huwag kalot. Kasanod para katal mo. Ituloy kong tulataan. Sige, hari. Kakyaparak si kamang papakalad kanyak. Nuawan ka saan ko amo. Ang mga nabayaga kon awan dato'y piyak. Good morning, Ma'am Althea. Good morning. Elsie, umay ka man? Sumurot ka kanyag dito opisina, taday bagakan ka? Yes, ma'am. Nakaday tayo, dagiti trabador kanya. Kabainda kan nagsaya at ta. Nalpasan ti balay tayo dito lawaghan. For her. Awan mo tagnaan. San mat amabalinyag bati ni nanang dito eh. Pagbakasulat tayo laagat. Pakala tayo kaltekal. Sige. Nagadang tinaipay mo kanya kani. Iti pamilya. Hari, saan mo apanodotat tayta? Pasit laang panagayat ko takitoy. Taawan mo't sa bali pangipatawitak sanikwak. Takas na ko na. Hatabat kabok-bukodan sanikwak dakiti anak ko. Kandalaos lagsak na. Tagapokeng ka. Nagpaot tipya ko. Agyaman at naawat takmatan. Huwalhan. Kas na ko na. Nalaos palagyaman da. Tadamtang ka. Piyak ko. Italang ang makaumayak man nandito kadakalan amol dito lawan. Igatangak man nito ni Tipulo na. Nabayagan at tsak na igatangan ti asawak. Igatangak mo ta ni ti t-shirt na. Althea? Elmar? Adda ka dito lawak? Wan, kadwak ti pamilya ta nagpa-house blessings kami. Oh, kasta ka di? Talaga adak ka lang tinagbaliwan ti biyag mo Baknang kan? Nagbidot ka, Elmar. Ti asawak ti baknang.
Siyempre, agasawa ka yun. Di kukwambutin ta sa likwana. Saan ka di? Siguro. Okay. Kamusta kayo matin? Awan ma ko nakiti asawa. Nasingpat ka na dungo. Kinapuno na, duwan ka anak mi. Talaga? Bagman. Kat, kumusta matantigaya mo? Nalidete biyag na, Altia. Iso aday, Jai. Agabrod ka no? Kasta? Sige. Good luck kan ko, ana. Girl, I need you. Kasta tinaybaga na kanyak, pare. Inawis na kapengarod ang nagmerienda iti may sangay snack house si Jamon. Nasayat nga rin na pintas tinagtong palang tibiyag na. Wan pare, nadungo ken nasingpat ka no ti asawa na. Kasta ka di. Ad-adda pinmintas ni Altia si ka. Kasla awang pe anak na. Sigod mo na pintas. Ngam, insukat mo. Saan mo nabaliksan? Amog tumot lang tibagan. Sorry pare ah. Pulo sayak naman nakas jay tagbali na biyag ko iti sidong day deklaris. Nay, papa na pare. Nakarugmat ka met. Ko pare, jakim bagbagaking ka. Nga mag-flight akon. Andiyan? No kasta, patuloy yung taga bro? Una, agpa-Manila kitan ko namsa. Di wow. Good luck pare. Kahit kung iliwliwag din nagbanagan ti piyak ko. Kan isaganak mo din di masakpayak. Saan pa naladaw ti amin pare? Saan ka mapukawan iti namnama? Agyamanak, pare Elmar. Ang runaan iti amin, masarakam tukuma ti mamaglunit ti tanasugatan na pusom. Tony, patid ka rin tiriklam. Lumaban ka, pangasim. Asidag tayo nito ospital. San ko ang kabailan na mapukaw ka? Kasano kami pa'y katagiti anak na? Tony! Kumusta ti asawa, anak ko? Madamang ang obserbaran ti doktor na nanang. Pasit siguro ti panaglakay na ti kastoy. Anak, Kan nakapsotan ni Tony. Tila tumtumpor matasakit nan. Malaksid iti sakit na iti puso nanang. Andan ako na ti doktor kanya. Sana na masapon nga ibagak. anyat ibaga ti doktor aya. Basta di yun amuan. Diyak ka ba ilan abaliksan nanang? Alakit, ano sa mga asikasuan at asawam kat nga rod. Di mo pa ilang rod maituloy, ti panagadal mo ano kasta. Wan nanang, uray kat may salangan a semestre, ang graduarak ton. Mabaling kong tulat na nga ituloy na kayat ko. Ay katuan nasingpot na talaga ti asawam, ta pinagadal na kapahay. Wan, nasaya at tao ni Tony. Nagbalin mata na napatag kanya, gapo iti kinasingpat na kanya. Ngalakit asikasuman na imbag. Di mo pampanawan. Wan nanang, pagayam na ipakaamukmutan ka dagiti anak na. An-ano sak kano ni papada. Katuan Agyam-yaman da kanya, an-ano sak ni papada. Kan nagpaot ti biyag na. Gapot pa na nga si kasok kan kwa na. Nasaya at launa inubigbigan da dayta. Wan nanang, nasaya at dagiti anak ni Tony. Awan makunak. Ala, ikararag tayo asapay kumatamalasat na dayta krisis anak ko. Agsapamat kaya man. Wala, naimasak mo tan tinaturog. Nasakitan ti takyag ko nagpunganan ni Tony. Inayadag nga ikat. Ako ka. Naglamis ni Tony. Diyos ko, saan samatan na kang angas ti asawa? Tony! Tony! Nurse! Doktor! Doktor! Tony! Awanin ti asawa, anak ko. Nanar, pinanawan na kami. Unilan iti amat at iti anak ko. Awatem ko maasipupuso tinapasama anak ko. Nalabit, ditan tinagpatinggaan ti asawam. Wala na. Saan kung to amalipatan ni Tony? Ado timpati na kanya kapakalag nagipakkan ko na. Manaksid iti kinaimbag na. Ad apay pagtugawan may kadagiti anak ko. Siyak tinang ipatawidan na kadagiti amin asa ni Kwana.
agraman ornong na itibang ko para kadagiti anak mi. Nagasat ka. Ngam, pakawanan naklakuman nito ni nanang. Tay di na mo. Sa balit ipanggap ko anak asawa kan ko na. Wen nga rod naimbag ta nagbalbahal ti panunot mo. Kabuta na surusurong kayo na yan, nanang. Anya nga rod ti planom itan. Di pasak ti adal ko. Iti kasta, ada mausar ko ang mga imaton kadagiti nabati ti asawa ka negosyo. Ala, nasaya at no kasta. Saan ko baybayan dagiti negosyo na? Tadagito'y timbati na kada kami. Kadagiti tuwa nga anak mi. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.